matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Biyernes karon pizza 24 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 476,000 pesos nga kantidad sa gituang Cebu na sakmit sa bypass operation sa Barangay Mara Cristina. Kaimportante sa regulatory compliance o intellectual property gitudlo ngadto sa mga negosyante. 107 ka mga biktima sa Osaik naluwas, Task Force Osaik gipaligon. Sa kauluhan, subpina sa financial records ni Vice President Sara giisyu na sa Senate Impeachment Court. Vice President Sara nihangyo sa Senado nga tubagon ang catering o pagkaon sa defense team sa impeachment trial. Sa gawas sa nasod, testosterone na screening andam nga ipatuman alang sa US Army. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 35 ka mga katawan sa Oklahoma nidawat kang Jesus Kristo. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sikop ang usa ka 46 anyos nga lalaki human gipahigayon sa City Drug Enforcement Unit ang usa ka bypass operation sa balay sa suspect nga si alias Richard sa Purok 18, Zone 7, Barangay Mara Cristina sa niaging gabi. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka pakete sa gituang Cebu nga gigamit sa transaksyon uban ang dugang tulo ka dagkong pakete nga gibanabanang motimbang og 70 gramos nga ng kantidad og 476,000 pesos. Human gihimo ang magshot sa Police Station 2, gidala ang suspect sa Police Station 5, diin nahimutang ang opisina sa CDAO. Hikayon ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 human mapailalom sa drug testing. Gitudlo sa Food and Drugs Administration o Department of Trade and Industry ang kaimportante sa regulatory compliance o intellectual property ngadto sa mga micro, small and medium enterprises nga mga negosyante, stakeholders atol sa usa ka seminar sa May Zoe Cafe. Kini nagtumong nga matutukan og mapalig-on ang mga regulatory compliance sa mga negosyante pagpanalipod o sa mga intellectual property nini. Ingon man paghatag og kahibalo giya aron magpabilin nga andam sa mga oportunidad sa negosyo og masaligan sa merkado. Hisgutan usab sa seminar ang proseso sa pagkuha og license to operate sama sa aplikasyon, mga dokumento o pagsunod sa mga regulasyon sa Food and Drugs Administration alang sa food and drug nga mga establishmento. Ingon man ang mga legal compliance aron masiguro ang kaluwasan sa mga consumer o kahapsay sa operasyon sa negosyo. Ang aktibidad nagdala sa tema nga from compliance to competitiveness, strengthening MSME through Food and Drugs Administration Regulatory Compliance and
intellectual property protection. Isip kabahin sa padayon nga pagpaningkamot sa DTI o FDA sa pagtabang sa mga lokal nga negosyo. Miabot sa 107 ka mga biktima o survivors ang naluwas sa nagkahiusang kampanya batok sa online sexual abuse and exploitation of children o SAIC sa Iligan City gikan sa tuig 2022 hangtod sa 2026. Kini base sa 2026 accomplishment report nga gipresentar ni Jennifer Sangguyod, ang USAIC focal person sa syudad. 32 ka rescue operations ang napahigayon sa task force USAIC nga niresulta sa pagluwas sa mga biktima o sa pagdakop sa mga responsable sa maong krimen. Samtang 19 ang nahukman o convicted usa ka pamatuod sa epektibong pagpatuman sa balaod o pagpanubag sa mga nakalapas nini. Resulta kini sa dedikasyon o padayong paningkamot sa mga personahe nga sakop sa task force o SAIC, lakip ang kapulisan o uban pang law enforcement agencies sa pagpanalipod sa kabataan batok sa pagpangabuso. Ang pagpanalipod o paghatag og proteksyon sa kabataan magpadayon ubos sa mandato ni Mayor Frederick Siao nga padayon sa paghatag og dig-ong suporta sa task force o SAIC. Giawhag usab sa task force against o SAIC ang publiko nga magpabiling mabinantayon og i-report ang mga insidente nga adunay kalabutan sa online sexual abuse o exploitation sa mga kabataan. Balita sa kauluhan, formal nang gipadala sa Senate Impeachment Court ang mga subpina alang sa bangko, tax o financial records ni Vice President Sara Duterte o sa iyaang bana nga si Attorney Manasseh Carpio o sa kumpanyang gilambigit ngadto kanila. Ipagawas ang mga dokumento aron susihon ang mga aligasyon sa unexplained wealth sa ilalom sa Article 2 sa Articles of Impeachment. Kalabot ini, gitahasan ang Bureau of Internal Revenue Anti-Money Laundering Council o uban pang banking institutions nga ihatag ang mga dokumento sa Clerk of Court hangtod sa Hulyo 30, 2026 sa oras nga alas 9 sa buntag. Sumala pa kang Senate Impeachment Court spokesperson Reginald Tungol, adunay pipila ka institusyon na ang misanong sa naasoy nga direktiba o nagsumite sa banka checks ni Duterte. May dumaan nga bisan gitugutan sa korte ang hangyo sa prosecution nga mag-isyu og supina sa bangko o tax record sa Vice Presidente. Nagpahayag og pagsupak ang 5 ka mga senator judges sa ruling, lakip na sila si Senador Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Aimee Marcos, Loren Legarda, Camille Villar ug Bongo. Kung asa partikular nga gisupak nini ang pagpagawa sa mga dokumento, ayha pa man nag-assume isip Vice Presidente si Duterte. Sobling ipahigayon ang impeachment trial ni Vice President Sara sa adlaw nga Miyerkules, Hulyo 29 sa bag-o nini nga schedule gikan sa alas 10 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Gihangyo ni Vice President Sara Duterte sa Senado nga tubagon ang gastuhon alang sa pagkaon, imnonon o catering services sa iyang defense team, support staff o mga testigo nga motambong sa iyang impeachment trial. Sa sulat nga adunay pitsang Hulyo 7, 2026 nga gipadala kang Senate President Sherwin Gatchalian, giladlad ni Duterte ang arrangement nga gusto niyang ipatuman sa tibuok kapanahon sa paghusay. Lakip sa iyang hangyo nga ang tanang pagkaon ug imnonon alang sa iyang kampo ang ipasaka lamang sa gikatakdang holding room o magagikan lamang sa accredited caterer sa Office of the Vice President. Sumala pa kang Duterte, tumong sa nasong lakang nga matubag ang lehitimong security concerns o masiguro ang kaluwasan sa iyang defense team, support staff o mga testigo. Dungan ini, gihangyo usab sa Vice Presidente nga ang Senado na ang bahala sa tanang galastuhan. Sa hinapos sa iyang sulat, gisulti ni Duterte
nga malaumon siyang aprobahan sa Senado ang iyaang mga hangyo sa tibuok ka panahon sa impeachment trial. Samtang gikumpirmar usab ni Defense Spokesperson Attorney Michael Wesley Pua nga base kaniya wala pa'y naaprobahan ini kalabot sa sulat sa Office of the Vice President. Bisan pa man ini, mibalibad si Pua nga maghatag og dugang detalye tungod kay ang sulat ang nagagikan sa Office of the Vice President ug dili sumala pagikan sa defense team. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni US Defense Secretary nga si Pete Hegseth nga magpatuman kini og mandatory nga tinuig ang testosterone screening alang sa mga sundalo nga ana sa 30 anyos pataas. Sumala pa ni Hegseth nga dako ang faktor nga ang testosterone sa mga sundalo alang sa iya ang kapasidad nga mobuhat sa iyang trabaho. Dugang pa niya nga normal sa sundalo ang munaog ang testosterone level apan hatagan sila og tabang sa gobyerno aron nga mulambo ang ilang testosterone level og balik. Bisan pa man sa naasong desisyon, dili gyapon oyon ang Democratic Party sa desisyon ni Hegseth. Ilabi na ang pagtangtang sa mga transgender nga mamahimong sundalo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, anaa sa 35 ka mga katawhan sa usa ka grocery giveaway event ang midawat kang Hesus Kristo isip personal nga Ginoo og bugtong manluluwas. Kini nga event gipanguluhan sa Friendship Baptist Church diin ilahang gitabangan ang 300 ka mga katawhan. Tungod dinhi adunay mga didawat kang Hesus og 73 ka mga katawhan ang giampuan pa. Nagpasalamat ang Friendship Baptist Church ngadto sa Ginoo ug sa mga Kristohanong nitabang aron maporma ang naasoing programa. O karon sa lakat sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 kadlawon ang sentro sa tropical storm o bagyo nga gitawag og Quiapo gibanabanang anak kini mahimutang sa gilayong 355 kilometros sa silangang bahin sa Apari, Cagayan nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 80 kilometro matag oras. Adunay pag-irog nini sa gikusgon nga 30 kilometros matag oras. Samtang padayon makaapektar ang southeast monsoon sa mga dapit sa Mindanao, sa western section sa southern Luzon ug Kabisayan. Ang Ilocos Norte, Batanes, Babuyan Islands, Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, Ilocos Sur, La Union, Aurora, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Metro Manila, Calabarzon, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Mimaropa, Pangasinan, ubang bahin sa Nasod, ang makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, pagpanulugdog, pagpangilat. Ilabi na sa panahon sa kahaponon o sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa extension sa bagyong Quiapo o southwest monsoon. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:37 ug mosawop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pidjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.